truth and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, usa patay, usa ang uli sa landslide nga mitabon sa tulo ka mga balay sa IP housing project sa gobyerno sa Talaingon, Davao del Norte. Miyembro sa bandidong Abu Sayyaf sa Basilan, misurrender sa mga sundalo. Sa detalye sa itong mga balita, usa ang patay, usa ang angol sa pagdahili sa yuta sa IP housing project sa National Housing Authority kon NHA sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte kagabi. Tulo ka mga balay ang naigo sa landslide o gidit an una makabalik ang nagpuyo ng mga pamilya duol sa landslide area. Anhiyang report. Gidayungan sa mga rescuer gamit ang backboard ang patay nga lawas ni Liloy Linsagan human mahawas gikan sa yuta nga mitabon sa ilang balay. Saysay sa uploader sa video nga si Leian Sibugan Bukad, kalit lang midahili ang yuta sa usa ka bahin sa IP housing project sa gobyerno sa Purok 11, Sitio Misulong, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte, pasado alas 11 kagabi. Tulo ka mga balay ang naigo sa landslide ug nagrabihan ang gipuy-an sa mag-asawang Liloy ug Idelin Linsagan. Mato di Bukad, nagginunitay ug kamot ang mag-asawa samtang naghulat og rescuer. Nang hinulsol na sa iyang mga sala si Liloy, human giistoryahan ni Idelin. Namatay si Liloy samtang ginatambalan karon sa hospital ang iyang asawa nga si Idelin. Pero nanginulsol sa sir, nangay sa pasaylo sa iyang mga sala sa Ginoo, sir, kana. Before siya namatay, ingan siya sa iyang asawa, sir, na mahinulsol siya. Matod pa ni Bukad, ang landslide hatod sa siging ulan. Ang IP housing project sa lugar moabot sa 100 ka mga balay nga giturnover sa NHA niadtong Agosto sa milabay nga tuig alang sa mga benepisyaryong miyembro sa tribong Ata Manubo. Nanawagan karon og tabang ang mga naigo sa landslide nga hatagan una sila og temporaryong kapuy-an. Giturnover na sa National Housing Authority kon NHA Region 11 ang usa ka gatos ka mga balay alang sa mga indigenous people sa Sitio Camansi, Barangay Florida, Kapalong, Davao del Norte. Mismong si Engineer Clemente Dayot, ang Regional Director sa NHA 11, ang nanguna sa ceremonial turnover sa susi o Certificate of Ownership sa housing units nga gitigana sa ahensya alang sa Ata Manubo o Dibabawon Tribe. Nahingpit ang proyekto pinagi sa pakigalayon sa NHA National Commission on Indigenous Peoples, Kapalong Municipal Government, Barangay Florida LGU, ingon man ang Indigenous Cultural Community sa Ata Manubo ug Dibabawon Tribe. Kiniisip tubag sa lokal nga gobyerno aron makabaton og disenteng Pinoy-anan ang nisgutan mga tribo pinaagi sa NHA Housing Assistance Program for Indigenous Cultural Communities. Lakip sa proyekto ang provision sa financial ug technical assistance sa LGU Kapalong sa koordinasyon sa NCIP ug IP Community sa kalambuan sa housing site sa IP's ancestral domain. Tumong sab niini nga madalitan o basic services pinagi sa pabalay ngadto sa mga IP's aron masiguro ang IP's economic, social o cultural well-being. Misurrender sa mga sundalo sa probinsya sa Basilan ang usa ka miyembro sa banditong Abu Sayyaf. Gipasalig sa gobyerno nga makadawat kini og hinabang gikan sa gobyerno. Anyang report ni Grace Alcunaba. Laing sakop sa Abu Sayyaf Group ang nakabase sa Basilan, ubo sa kanhing leader ni ini nga si Ferruji Indama, ang misurrender sa tropa sa kasundaluhan sa Basilan. Giila ni Deputy Commander Colonel Frederick Salis ang misurrender nga Abu Sayyaf Group nga si alias Tuto, 28 anyos, minyo, residente sa Buhi Suya kanining probinsya sa Basilan. Kauban niyang gisurrender ang iyang kalibre 38 revolver ngadto sa tropa sa 101st Infantry Brigade sa Barangay Tabiyawan,
Isabela City, Basilana. Matud pa ni Colonel Salis nga ang pag-surrender resulta sa hiniusang paningkamot sa mga intelligence group nga gilangkuban sa Air Force o Army personnel nga padayong naggamit og malinawon nga mga mekanismo aron makumbinsir ang nahabilin nga mga terorista sa Basilana nga ipaubos ang ilang mga armas o mubalik sa mga pilo sa balaod. Kahinumduman nga pipila ka adlaw ang milabay, usa-usab ka miyembro sa Abu Sayyaf Group ang mitahan sa militar sa lungsod sa Sumisip nga sakop usab ning isla sa Basilana. Si Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Alfredo Rosario Jr. miingon nga malipayon silang mudawat o muatubang sa mga gustong magbag-ong kinabuhi ug nag-awhag sa nahabiling mga sakop sa Abu Sayyaf Group nga mubalik sa pundok sa balaod ug muduyog sa gobyerno sa pagtrabaho alang sa internal nga seguridad ug kalambuan sa Basilana. Makiglang bigit sa nakighiusang paningkamot ug nagkalain-laing sektor sa gobyerno ug non-government organization aron madala ang pag-uswag sa probinsya. Gikan sa iniruuno hangtod karuna ang Joint Task Force Basilana nakalista na og 24 ka Abu Sayyaf Group surrenderes sa ilang area of operation. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Basilan Province. Stay safe. Gipailaila na ang musalmot sa indak-indak sa Kadayawan diin sagad kanila. Aduna na experience sa kompetisyon nga magtigi sa open og school-based category. Apil sa musalmot ang mga defending champion og tumataginting nga 1 million pesos ang premyo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Makigharong sa duha ka mga kategorya sa indak-indak sa Kadayawan karong Agosto 20 ang 11 ka mga grupo. Nay school-based ug open category. Apil sa musalmot ang Samal Island City College Local Government Unit sa Island Garden City of Samal, Palabunian Cultural Dance Ensemble, LGU sa munisipalidad sa Pikit North Cotabato ug Sidlakan Performing Ensemble sa munisipalidad sa Malita Davao Occidental. Mudepensa sab sa ilang titulo isip defending champion ang Sindak Anib Performing Ensemble gikan sa Bislig City, Surigao del Sur, kinsa ang ulahing nakadaog sa indak-indak ni adtong 2019 una ang pandemya. Sagad sa mga participants, nakasalmot na sa mga nanglabay nga indak-indak sa Kadayawan. Musalmot sab ang sikat Performing Arts of Sultan Kudarat ug Youth Olmag Performing Arts Guild gikan sa Kidapawan City alang sa open category. Sa school-based category, magpabilin ug balik sa indak-indak sa Kadayawan 2022 ang defending champion nga Santa Ana National High School Performing Arts Guild. Muapil gihapon sa kompetisyon ang nakaparehistro na sab nga Doña Carmen Deña National High School, Bernardo D. Carpio National High School Performing Ensemble, Mabini National High School Apo Duwaling Dance Company ug ang Tesla Davao nga first time muapil sa indak-indak kompetisyon. Authentic presentation o adaptation ang duha ka option alang sa indak-indak performance ang pwedeng ma-perform sa mga partisipante sa kompetisyon. Busa ang residenteng si Dilian ni trabaho nga taga Kalinan Poblasyon. Nalipay nga nibalik na ang mga aktibidad ug kahugyaw sa syudad subay sa Kadayawan celebration karong tuiga sama sa indak-indak. Oh yes sir, every year may nagalag sir sa wala pa'y pandemic. Tapos kay siyempre daghang mga kalingawan sir, isa pa malingaw akong mga pamilya, akong mga anak. Pero sukad atong nag-pandemic sir, wala na sir. Kay narabay mga bata sir niya, iwas na lang po sa siyempre mga protocol nga bawal, social distancing, daghan kay mga kanang mga bawal-bawal. Pero amuha sa katunga pag-pandemic sir, na puyo lang gid ni sa balay kay para safe pud sa kwan sa kung pamilya. 1 million pesos ang premyo sa mudaog. Nga mulungtad og 5 ka oras ang indak-indak sa Kadayawan nga magsugod alas 7 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Tulo ka mga ruta ang sakupo niini alang sa ilang parada. Una ang Grand Showdown sa San Pedro Square. Pahimangno sa mga otoridad ug lokal nga gobyerno sa publiko nga mutamod gyud sa ipatumang mga regulasyon sama sa dili pagsutog jacket, pagdala og backpack, bottled water nga dili transparent ug ang insaktong pagsuot sa face mask sa pampublikong lugar. Gilauman nga hapsay ug malinawon nga masaulog sa mga Dabawenyo ang balik face to face nga ika-37 Kadayawan Festival karong tuiga nga gisuspende og kapinduha ka tuig tungod sa pandemya.
sa tabang nasab sa mga nagkadaiyang law enforcement agencies o kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. At tangi! Siguridad sa Kadayawan Festival, pastado na sundalo ug pulis. Aduna na'y mga pwestong bantayan. O construction materials ug school supplies na dawat sa DepEd Lake Cebu gikan sa LGU. Taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City, your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now! Is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gihatagan og mga construction materials ug school supply sa lokal nga gobyerno sa Lake Cebu sa South Cotabato ubos sa Special Education Fund kon SEF program ang Department of Education Lake Cebu kagahapon Agosto 11, 2022. Gilangkuban kini sa 72 ka mga units sa printers, 1022 sets sa ink, 450 bottles sa alcohol, 1035 ka bag sa semento, 707 gallon sa pintura og 1,070 round bars 10mm na sa kinatibukan mo kantidad og 2,600,000 pesos na gidawat sa mga school principals, school heads og school's property custodians, SB member, Vice Chair Committee on Education Charles Jerry Larido og DepEd Lake Cebu Property Custodian Richard Lopez. Mismong si Lake Cebu Municipal Mayor Floro Gandam ang miturn over sa mga materyales o gamit sa eskwelahan. Ang distribution ni Inigi facilitates sa Municipal Service
Office sa pamamagitan ni Mary Grace Guay, Kuyo ang Chairman of Inspectorate Team Christopher Ofong ug Talisay Integrated School Principal Arlene Apasible nga natigayon sa Municipal Gymnasium sa poblasyon. Walay pagluag sa gipatumang seguridad sa Task Force Davao, partikular sa ilang tulo ka mga fixed checkpoint sa mga entrada sa syudad hilabi na karon nga sa ulugo ng ika-37th Kadayawan Festival. Gani sunod-sunod ang naharang sa fixed checkpoint ng mga kontrabando. Anyang report ni Eugene Hinutan. Hi sir, good morning sir. Welcome to Davao. Ginainspeksyon gyud sa mga sundalo ang tanang sakyanan nga moagi sa border control points sa Davao City. Ginapangutana sa mga sundalo ang mga driver sa gigikanan ug padulungan. Kauban sa mga sundalo ang mga pulis. Kamaturan niini ang sunod-sunod nga pagkasikop sa mga biyahidor nga adunay dalang kontrabando. Buot sa mga sundalo ug pulis nga magmalinawon ang selebrasyon sa 37th Kadayawan Festival kay gilaumang dagsangon kini sa mga bisita. Buong buo ang ating task group dito sa Davao, dito sa Lacson para mag-checkpoint, no? Sa ngayon ay talagang 24/7 ang ating checkpoint at hindi natin hinahayaan na maging mag-relax yung ating mga personnel dyan sa checkpoint. No? Meron kaming naharang na mga baril, meron ding mga droga, kasagaran na galing sila ng bukid nun. At saka yung iba naman ay galing ng Cagayan de Oro. So pagdaan nila sa ating checkpoint, yun nga, naharang natin na meron sila mga dalang kontrabando, kaagad-agad i-turn over agad natin sila sa mga pulis na kasama natin sa checkpoint. Dito sa Lacson, meron tayo diyang scanner. So X-ray siya, kagaya din sa airport. So kung medyo maraming dala talaga ang ano, so pinapadaan natin doon kasi nung una medyo ano yan eh, mano-mano. So ngayon ay yun nga, pinapadaan natin sa X-ray para mas mabilis ang ating pagtingin sa loob ng kanilang mga gamit. Ang culture of security ang buti patuman sa TF Davao ngadto sa katawhan. Gani dinhi sa Sirawan fixed checkpoint sa Turil district ng syudad, obligadong munaog ang mga pasahero sa tanang pampublikong sakyanan alang sa inspeksyon. In regard sa Kadayawan sir, mahaba po yung preparation natin na ginawa diyan sa nang Task Force Davao. Ang maitulong lang po namin dito sa checkpoint namin sir regarding sa security is mahigpit na checkpoint na galing papasok para hindi makapasok yung mga lalo na yung firearms at illegal contraband. Ang ginagawa namin kasi dito sir, nagkakaroon kami ito ng mga military visibility mula dito sa kampo namin sa border checkpoint hanggang dun sa sentro. Nagpapakita kami ng presensya ng sundalo natin at the same time nire-remind namin yung mga papasok dito na alert po kami dahil po sa Kadayawan Festival na magiging matiwasay at magiging maayos ang pagsaulog ng Kadayawan Festival sa Davao sir. Plastado na ang integrated plan sa Public Safety and Security Command Center aron hapsay ug malinawon ang pagsaulog sa Kadayawan. Niadtong Miyerkules sa hapon, Agosto 10, gideploy na ang mga personahe gikan sa nagkadayang law enforcement agencies nga gitahasang mubantay sa seguridad sa syudad sa tanang aktibidad sa Kadayawan. Sumala sa DCPO, kapin kun kulang 11,000 ka mga sakop sa security forces ang gideploy. Dulan usa ka libo sab sa mga personahe sa City TMO ang gipakatag sa kadalanan sa syudad ato sa selebrasyon aron masigurong hapsay ang dagan sa trapiko hilabi na nga dunay mga ipatumang rerouting scheme. Kooperasyon sa publiko ang panawagan sa mga otoridad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gihatagan og hinabang sa gobyerno sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang mga miyembro sa PWD sa munisipalidad sa Akbar, Basilan. Nagpasalamat ang mga pamilya sa PWD sa sinakumbugas. Dako kayo ang kalipay sa mga pamilya sa persons with disability sa Akbar Municipality sa Basilan. Gipangunahan mismo ni Akbar Municipal Mayor Ali Sali uban si Municipality Social Welfare and Development
Department Office Officer in Charge, Maimuna Sali, ang pagpaghatag og tag-usa ka sakong buga sa mga persons with disability nga sakop sa Akbar Municipality. Sumala sa mga benepisyaryo, dako kayo kini og tabang para sa ilang pamilya, hilabi na kay anaa pa sila sa kapitos sa panginabuhi tungod kay wala pa sila makabarog human sa kalisod na ilang naagian tungod sa pandemya. Mapasalamaton usab si Akbar Municipal Mayor Ali sa BARM government tungod kay wala gayud nila kalimti ang munisipalidad nga mahimong usa ka benepisyaryo sa hinabang nga gipanghatag sa gobyerno. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph. Yung sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!